nga pagkasulti. Kung dili sa hayag na gayon nga pagkasulti. Sa tuba, interpretasyon na. Mao nga, kung atong tugaron pag-ayo ang kaalam sa atong mahal nga magtutudlo, kini kahibulungan kaayo sa atong mga dalunggan, sa atong mga kasing-kasing nga wala yun. Bis nga usa ka tao, bisan pa ang mga scientists, mga tanan nga mga international pictures sa tibok kalibutan, walay bisan kinsa na makabanhaw na ang kalendaryo sa Dios gawas sa atong mahal nga magtutudlo. Mao nga yadto gahapon atong sa ulog ang commemoration day of the resurrection of Abraham and the resurrected body of our supreme divine Master Pope Benito Ziyabo. Kuban sa together with his wife Agar in the resurrected body of our mother Inami. O sa ato usab nga inahan nga mao si Nanay Jocelyn Villabo nga mao ang resurrected body sa pagkasala. Mao nga daghan ang natingala, daghan ang gikatawa tungod kay ang ilang gilauman nga mabanhaw kadto mang naa sa sementeryo. Mao man ang gilauman karon sa mga pundo nga kanang banhaw inibalik ni Kristo nga gikan sa panahon palikan ni Adan hangtod sa paglunok sa panahon ni Noe kadtong mga lawasa mao kadto ang banguno ni Kristo gikan dito sa ilang mga lugnanan. Mao kanay gilauman sa mga pundo karon gawas lamang nato kay wala kita tudloi sa atong mahal nga magtutudlo nga kanang naa sa sementeryo. Manigbalik ni Kristo mao na bangunon. Wala kita tudloyan na. Kay apang sa diha nga wala pa kita niining buhatan. Diha usab kita naglaoy nga kanang mga naa sa sementeryo mao gyud bangunon. Kay gani kinasulat man diha sa kasulatan nga kadtong mga anaa sa ilang lubong maunang pamangon kay natong mga buhi. Pagkahayaya sa mga patay no mapay una mo bangon kay sa mga buhi. Pero dili kay kana. Sayod kay kana na pagtuo tungod kay kanang saad nga pagkabanhaw dili man gyud kanang naa sa sementeryo, dili kanang naa sa lubong na naa sa namatay na kayo tungod kay tinuod man nga dunay gyud pagkabanhaw ang tao. Tinuod nga dunay pagkabanhaw apan lagi kung atong kuan karon itan-aw nato ang mga pagtulun-an sa tibok sa mga sikta. Naglaom sila nga kadtong ilang lulo sa ilang lulo pa sa ilang lulo mo gito ibanhaon mo ibangunon sumala diya sa saad apan sumala sa kasulatan kadtong naa sa lubong mauna mo tay mamanon mo na gisaran ang pangutana kadtong nangamatay nga gikrimit na gisulod na sa garapon wa toy saad ang Dios nga banhaw to. Gang sinanaa sa garapon karon nga gisulod nga naabo na. Wa may saad ang Dios kadtong naa sa garapon nga gipinit. Banhaw nako ibalik sa ulahing mga adlaw. Kadtong gipangkaon sa mga mananap, gipangkaon sa mga isda nga nalunod diha sa dagat. Wa gyud saad ang Dios niadto. Nakadtong yung lawasa may banhaw kay gibahin-bahin na sa mga mananap yung mga unod na kay ang ilang ginawan kadtong yung lawasa kadtong lawas nga itaon sa mananap mao gyud yung bangon inibalik ni Kristo. Ang pamana asa naman to karon wala na unsa may sitas nga ilang gilauman na kanang naa sa lubong mabanaw ato kunong basahon kanang diha sa naisulat sa Ecclesiastes asa diha sa Ezekiel 37 nga kanang yung naakuno sa lubong kanang mga namatay na ko ay bangunon
Kay sumala diya sa Ezekiel 37:5 ngadto sa 6. Nandunay mga bukog. No? Na natugka di balikan ni Gisud na lubi ni hawat sa Ezekiel 37 versikulo 5 ngadto sa 6 giingon dire. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios niining mga bukog. Ani akaron akong pasudlon ang gininhawa kaninyo atong mga bukog. Og kamo mga buhi. 6. Og ipanamutan ko ang mga usog diha kaninyo. Og kamo patubuan ko sa mga unod katong mga bukog. Og tabunan ko kamo sa panit. Og sudlan ko kamo sa gininhawa. Og kamo mga buhi. O kamo managpakaila nga ako mao ang Dios. Mao ni ang gilauman sa tanang mga sikta sa tibuok kalibutan. Nakaligyong naa sa lubong na bukog na ang uban wa na tay makita bisan mura na lang kadag-ag bukog. Pero gilauman nila nga maugyod na mabuhi sumala diri na ang mga bukog gitugkan og mga unod og gisudlan sa gininhawa. Mauni ang ilang gilauman. Unya ang pagtuo karon nga human mabanhaw ang tao binibalik ni Kristo sa gawong ngadto sa langit. Ug uban ni Kristo dadto niya dito sa unahan pa sa mabituon gitawan nila langit sa mga langit. Dito harian kuno ni Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Ug ilang gilauman kining nasisulat sa Ezekiel 37:5 ngadto sa 6. Mao kana ang dako nga pagtuo nga walay kasiguruhan nga ilang gisibuan ang naisulat diri, ilang gibasa o ilang gihatagan interpretasyon pinaagi sa ilang kaugalingon apan wala sabta kung kinsa kining mga bukog nga ania diri nga gisutay nga nagabuhi. Kung atong tan-aw nakita kini ni Ezekiel sa panahon kini ngadto pa sila sa Babilonia ang mga Israelitas. Gikan sa pagkabinag sa mga Israelitas, nianang 606 na negatibo, gidala ni Nabucodonosor ngadto sa Babilonia ang mga Israelitas. Apan, tungod niya na, nahimo na silang patay sa Diyos. Tungod kay, wala na sila magkinabuhi sa kabalauran kung manon kung mga sumo sa Diyos. Nga nahimo na silang bukog upatay niya sa tumangan sa Diyos. Kaya wala naman ito katong gobyerno sa Babilonia. Dili naman ito mao ang gobyerno sa Israel. Mao nga kung atong tanawon kaning mga bukog, mao kini ang tibuok balay sa Israel. Kung atong basahon sa 12, 37:12 sa Ezekiel. Atong basahon. Busa panagna o kumingon ka kanila atong mga bukog. Mao kini ang giingon sa Ginoong Dios. Ani akaron o akong katawhan. Ablihan ko ang inyong lubnganan. Mao gini gilauman nila nga maabli ng lubong. Sumala sa nisulat diri. O pasakon ko kamo gikan sa inyong mga lubnganan. Human asa usa ibuhaton sa Dios kung pasakon na sila sa lubnganan. O dadon ko kamo ngadto sa yuta sa Israel. Kadto diay mga bukog na ugat na gitaktan pabalik og mga unod o gisudlan sa gininhawa sa Dios kung nabuhi. Pagkatapos nga nabuhi na kadto sila, asa sila dadon pagbalik sa yuta sa Israel. Mga Israelitas to. Apan ang ilang pagtuo karon natapos mabanhaw ang tao asa man dadon. Mukha sa taas unahan sa mga kabitunan. Apan kaning nabanhaw diri asa gidadton sa Dios. Kaning nabuhi sila sa Israel. Kontradik ang ilang pagtuo. Nga ilang ibasa di kung may ilang himo kaulugan yan ang ingon ni Kristo nga banhaw niya sa katapusan adlaw. Ang nabuhi diri kadtong mga bukog gidalangan ko sa Israel. Ila asa ni ang ilang interpretasyon kay nga buhi diri asa dadon. Unahan sa bituon, langit sa mga langit, samtang diri asa gidala sa yuta sa Israel. Mga Israelitas nga naulipon sa Babilonia.
Mao kadto ang mga katawhan sa Dios nga mga Israelitas na nawad-an na utang paglaom apan tungod kay ang Dios gusto man nga masun sila dahil pagbalik sa ilang yuta na makuha ang Kanaan. Mao nga ang Dios nagpadala sa mga propeta dito pinaaging sige nagsulti siya na mabuhi sa atong mga matagal pagbalik ko paglaom na makaulit sila sa Israel. Kaya nawad-an na utaw sila paglaom na makabalik pa sila yuta. Apan kay ang Dios nagbuha man kanila dito pinaali sa mga kanilang pagkabanhaw. Dili pwede nga pag-ingon literal na to. Kay kanang tinuod yung nga pagkabanhaw natong mga tao kay sa kasulatan duha man ka bahin ang patay. Kaya kanagan giingon diya sa Juan 5:25 na mabuhi ato daw masahol. Sa Juan 5:25 kay usa man ni kateksto dani daghan nga mga Kristiyanos karon nga inigdubong nila kanang lapida o kanilang tarpulin buhatan nila butang ang nilang teksto o ang ibutang Juan 5:28 ngadto sa 29. No? Sa pa na to sa basahon ang Juan 5:25 dito sa 28 ngadto sa 29. Kay mo man ang ilang inibutang sa ilang mga tarpulin sa ilang mga mahal sa kinabuhi nga namatay. Mo na ang ilang gilauman. Mga atong basahon. Juan 5:28 ngadto sa 29. Gingon dire, ayaw kamo kay bulong nini, kay ang tapna nagasingabot na nga ang tanan nga anaa sa lubong. Managpakabati sa iyang tingo. O ang mga nanagbuhat o maayo, managpanggula nga binanhaw ngadto sa kinabuhi. O ang mga nanagbuhat o mangilad, managpanggula nga binanhaw ngadto sa pagkahinukman sa silot. Mauni ang teksto na ilang gilauman na niadtong mga mahal nila sa kinabuhi nga may panaw na sa kalibutan. Nga sumala diha nga ang takna moabot nga kanang-kanang nga nasa lubong mubangon ko mabuhi mabanhaw. Mao nga kung atong tanaw kay ila maning literal nga patay kaning ang gingon diri nga ang mga naa sa lubong mo ay mamangon buot pasabot nga kadtog yung naa sa menteryo mo ay banhawon inibalik ni Kristo. Kadtong nangamatay na pila na katulibo katuig hasta itong panahon sa paglunok paninguin, sa panahon ninguin, katong mga lawasa nga nangamatay, huwag ito ilang gusto nga bangunin. Pero, kung atong tanawon sa kasulatan, dili, dunay disputan sa kasulatan, dunay duha kabahin nga patay, nga disputan sa kasulatan. Ang pangutana, asa man na usamay, asa man na itong mabasa, kay mo manay kasagaran nga pangutana sa mga theology, sa mga philosophy nga mga tao nga asa mabasa litra por litra. Pero ato kuno masahon og sabton kay wala man ta dili mata ng litra por litra. Kung dili gatagan tag panabot sa Ginoo, gatagan tag hunahuna aron nga makasabot kita sa mga butang nga sa labtunon Dios kalibutan. Busa ato unang basahon sa Lucas 9:59 ngadto sa 60. Ug atong sabton ingon dire. Ug dihay usa nga iyang giingnan, sumunod ka kanako kanisos. Apan kini mitubag kaniya, Ginoo, tuguti una ako sa pag-adto o paglubong sa akong amahan. Katong isa ka tao na iyang giingnan nga sumunod ka kanako. Apan katong tao na iyang
tingnan nga musunod kaniya kay Hesus Kristo. Nananghid nga tubuti una ako aron sa pagpulit sa amwa, aron sa paglubong sa akong amahan nga namatay. Sa ato pa rin, kadto daing tawana, ang iyang amahan namatay. Apan, ang sa sulti ni Ginoong Hesus Kristo, apan si Jesus mingon kaniya, pasagdi ang mga patay, nga maoy magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Apan sa imong bahin, lumakaw ka o imantala mo ang ginharian sa Dios. Kadtong tao nga iyang damit, iyang sultihan nga musunod kaniya, nga nananghid nga muuli aron sa paglubong sa iyang amahan nga namatay, ang sulti ni Ginoong Hesus Kristo, pasagdi nga ang mga patay maoy magalubong sa ilang kaugalingong minatay. Bisod imposible kay na may tabo nga dunay patay nga maglubong sa iyang kaugalingong minatay. Asa man kung takitana nga dunay patay nga lubong po patay, patay nga lubong pagpatay, kinsa man ang patay diha nga gipasabot ni Ginoong Hesus Kristo nga maoy maglubong atong iyang amahan nga namatay. Kadtong tuwa nga naibilin sa iyang mga pamilya dito. Mao kadto ang giingnan ni Ginoong Hesus Kristo nga pasagdi nga ang mga patay magalubong sa ilang kaugalingong mga minatay. Buot pasabot, mga buhi to. Mga buhi to nga iyang mga pamilya dito nga naibilin. Apan patay sila, tungod kay wala sila masayon sa kamatuoran, may tungod kay Ginoong Hesus Kristo. Nahimo silang patay sa atubangan sa Dios. Mao nga kana sa 1:5:25 nagiingon dire atong basahon sa 1:5:25, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga ang takna nagasingabot, kung sa takna ang nagasingabot og karon mao na kadto kay takna nga nagasingabot, mao na ditong takna kung sa maning takna nga ang mga patay managpagabati sa tingog sa anak sa Dios o kadtong magapatalingog mabuhi. Kana di ay takna nga nagasingabot o kadtong panahon na mauna tong takna nga ang mga patay nga makabati sa tingog sa anak sa Dios kang Hesus Kristo mabuhi o kadtong magpatalingog mabuhi. Kana di ay mga patay nga mabuhi, kadtong patay nga nagpatalingog nga mabuhi. Mauna dito panahunan ni Ginoong Hesus Kristo sa karon mao na kadtong patay nga managpatalingog, kung sa denang sa laing termino anang nagpatalingog namati. Mauna laing sa laing kahulugan sa termino sa nagpatalingog sa laing bahin namati. Kung kanang patay na naa sa minteryo, mauni ang ipasabot niya ng magpatalingog o namati ang pangutana. Asa man takakitang patay nga imong gisanyawan nakabati. Di ba iniglubong nila sa ilang mga minatay na ay pastor o pare magsanyaw, magbasa o Biblia? Ang pangutana kadtong patay nga ilang gilubong nakabati pa to? Wala yun. Apan sa duha ka bahin nga patay, dunay patay nga may kinabuhi nga nahimong patay atubangan sa Dios tungod kay wala masayon sa tinuod nga kamatuoran may tungod kay Kristo. Ug ang patay nga literal nga mo katong amahan sa tao nga nananghid kanya nga mauli aron sa paglubong siyang amahan. Asa man adto ang patay nga nagpamamati o nagpatalingog, kadtong patay nga mulubong o minatay o kadtong patay nga maoy nga wala kay kinabuhi. Kadtong patay nga maglubong o minatay nga mga buhi. Sama ani karon daghan nga mga Kristiyanos na patay dia sa atubangan sa Dios kay wala man may balo kung unsay tinuod diri sa kalibutan. Pananglitan kanang mahitungod kung maghisgot kita sa ginharian sa Dios. Ang huna-huna sa tao asa nang ginharian sa Dios
hangad sa unahan sa kabiguonan. Muhangad sila. Luna dayo'y kanta nga namugna, balay ko sa langit, nagasidlak-sidlak, luyo sa panganon. O na yung kanta nga, maka-impirno. Asa ko nun ang balay sa langit, luyo sa panganon. Kunya, kanang luyo sa panganon, kay gimuan man na nila o interpretasyon, kay sumala sa kasulatan, doon na may ikatulong langit, nga dito gisakdaw. Sumala diya ni Apostol Pablo nga nakakita sa tao na pulong upat na katuig, nagisak daw dalangan ito sa ikatulong langit. Buot pasabot, kay doon na may ikatulong langit, di ko mahimo kung way una o way ikanwa. Ila kay limuhatag interpretasyon. Unang langit, gitawag ka na o atmospheric heaven. Ha? Atmospheric heaven. Ang ikatulong nga dito unahan sa bituon, di ka na ang panganon. Hangtod dito sa bituon, ditawag nila starry heaven. Gikan sa bituon, hangtod na atong ditawag nila nga dito ang balay nila sa langit. Ditawag na nila paradise heaven. Maunay interpretasyon nga naadya ang dingharian sa Diyos. Kay kanang dingharian sa Diyos, dili man mahimo nga ang Diyos kung ang iyang dingharian magbulag. Kung asa ang dingharian sa Diyos, nausap niya ang Diyos. Kaya diha man ang Diyos na tuyo sa iyang ang pangutanan nato. Kung si Ginoong Jesucristo mo'y atong pangutanon, may tungod sa dingharian sa Diyos. Unsa may tubag ni Ginoong Jesucristo na? Ato ko ng basahon. Kaya si Ginoong Jesucristo man mo'y atong pagkisayran kung bahid sa dingharian sa Diyos. Kaya si Ginoong Jesucristo nagsulti, apan may unahan ninyo pagpangita ang dingharian sa Diyos ug ang iyang pagkamataron ug ang tanang utang ikaduhang pagkalinyo. Ipapangita ng dingharian sa Diyos. Una ipapangita. Ang pangutanan, nangita ba sila karon? Unsay paagi sa ilang pagpangita sa dingharian? Musimba lang ka sa matag isimba, usa na kapaagi nga makakita ka sa dingharian sa Diyos. Kaya ang dingharian sa Diyos, anaara sa atong kasing-kasing. Ha? Di mo na ang dingharian sa Diyos na ako na sa atong kasing-kasing. Lahit ba ng dingharian o paharion? Pag yung paharion, si Kristo sa atong kasing-kasing, pagkamatanong atong ipahari ng kasing-kasing. Pero dingharian na hisgutan, na lisod na kainak na ang dingharian na sulod sa atong kasing-kasing. Kaya kung sa maday ng dingharian, sudlanan o mga tao. Ato ko ng basahon, ato mabasa. Buhat. Ato ko ng basahon. Kung unsa ning dingharian. Buhat 14:22. Ara, ginon. Atong tanawang ila ang pagtulunan. Nga kanang dingharian na ako sa kasing-kasing. No? Ato ko nung tanaw sa buhat 14:22 kung unsa kanang dingharian, unsay naa sa dingharian, unsay atong pagtuo may usay pagsulti Ginoong Jesucristo may tungod sa iyang kanang dingharian sa Dios. Ingon diri, nga na nagpalig-on sa mga kalag sa mga tinun-an ug na nagmaymay kanila sa pagpadayon sa pagtuo ug na nag-ingon sa ingon, nga kinahanglan managsulod kita sa gingharian sa Diyos. Kanina ang gingharian sa Diyos. Sudlanan sa mga tao. Aron kaya ang ilang gingharian, naaman sa kasing-kasing. Sudlanan mo na sa mga tao. Sige, abrihin mo kasing-kasing kaya masulod ko diya. Naaman ka na sa kasing-kasing ang gingharian sa Diyos. Nang karon kay sumala diri, managsulod ka mo sa gingharian sa Diyos. Kana ding harian sa Dios. Suglanan din na sa mga tao. Unya karon naa sa ilang kasing-kasing sa mga tao. Naa man kuno di ang harian sa Dios. Impas ni mga tawhana. Kay musulod ng tao sa ilang kasing-kasing patay way mabuhi. Mao nga sayop ka nang mag-ingon nga ang harian sa Dios naa sa kasing-kasing. Dahil kung si Kristo atong pangutanon asa ka nang harian sa Dios, naa ba sa kasing-kasing tuwa ba sa unahan sa bituon? Si Jesucristo atong pangutanon. Matthew 21:42 ngadto sa 43. Giingon dire.
O si Jesus miingon kanila, wala ba kayo kamo makabasa sa kasulatan, Bible, nga ang maong bato, si Kristo, na sa mga magtutukod, gisalikway, nahimong uluhang bato sa pamagaan, buhat kini sa Ginoo, o sa atong mga mata, makapahibulong ngayon. 43, busa sultihan ko kamo, nga ang gingharian sa Dios, pagakuhaon gikan kaninyo, o igahatag, ngadto sa usa ka nasod, nga nagapamunga sa mga bunga niini. Asa di ay nang gingharian sa Dios? Kaning gingharian? Gingharian sa Dios. Asa ni Kristo ihatag? Naa sa usa ka nasod. Naa sa usa ka nasod ihatag ni Kristo. Wala sa mingon nga aming harian sa Dios, magakuhaon kaninyo kung ihatag na akong giadto sa uman sa mabituon. Naasa sa kanasod, ihatag ang gingharian sa Dios. Nang karuwa man mingon ingan, wala man diskute kung sa kasura, mao nga subject sa tao ang pagpangita. Una, ipapangita ang gingharian sa Dios. Mao ni ang subject sa tao nga pangitaan. Kaya kung isulti pa na ni Nasura, kung sa inyo naman Amerika, di na natisod kami taon. Kaya isipita naman. Pero kay sambingay lagi ang pagkasulti ni Kristo, matod pa niya sa Juan 16:25, giingon dire. Ha? Juan 16:25. Giingon, kining mga butanga, gisulti ko kaninyo pinaagis sa mga sambingay. Apan maabot ra ang takna, nga ako dili na magasulti kaninyo, pinaagi pa sa mga sambingay. Kung dili magasulti ako kaninyo, sayano gayon may tungod sa amahan. Sa ato pa dahil sambingay ang pagkasulti ni Ginoong Kristo. Ang pagtago ni Ginoong Kristo ni anang gingharian na naasa sa kanasod, ang paagi sa pagtago, pinaagi sa mga sambingay. Sambingay ang buong sa mga pagtago ni Ginoong Kristo. Mao nga dunay mga tinago, pulong tinago, dili ng orasyon. Kaysa ubang sikta, ang pulong nila na tinago, orasyon natin, mga puno na yung tinago na pulong. Pero dire, ang tinagong pulong, sambingay. Na walay isang kinsa, na makahusay, maka-abli, maka-interpret niya na gawas lamang ni Kristo. Mao nga, walay isang kinsa karon ng mga sikta, na nasayod, aning gingharian sa Diyos nga naa sa usa ka nasod. Nahimo usab sila dili patay, tungod kay wala sila masayod kung maghisgot na kita sa gingharian sa Diyos. Patay kini sa ilang una-una. Mao nga ipapangita man ni Kristo. Ipapangita man niya sa una apan mo unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa Diyos. Nganong iyan ipapangita kay gitaguan sa usa ka nasod. Nganong gyud sa pagtago wa may siguti kung sa nasulat. Para na ang tao gamiton ang utok aron makita kung masabtan kung unsa ning nasulat. Mao nga kung dito ta sa mga sambingay nga gisulti ni Ginoong Kristo, may uod sa gingharian sa Dios. Kung atong basahon sa Matthew 13:44, kanang gingharian sa Dios o gingharian sa langit sama sa usa ka bandi nga nalubong diha sa uman. Atong basahon sa Matthew 13:44 para atong ma-prove na kanang gingharian sa Dios wala unahan sa bituon, wala usab sa kasing-kasing, kundili naa sa usa ka nasod. Matthew 13:44 giingon diri, ang gingharian sa langit o gingharian sa Dios kay usara man na. Kanang gingharian sa langit o gingharian sa Dios usara. Kay kanang langit trono man na sa Dios.
Kanang langit trono sa Dios. Usa kanang gingharian sa Dios o gingharian sa langit usa ra na kay naaman sa langit ang gingharian sa Dios. Diya man magpuyo. Unsay ingon ni Ginoong Kristo? Ang gingharian sa langit o gingharian sa Dios sama sa usa ka bahandi nga nalubong ilalom sa uma. Nga sa ikaplagan kini sa usa ka tawo iyang gibalik paglubong. No? Nga ikaplagan sa usa ka tawo kanang gingharian sa Dios. Gibalik niya paglubong. Yung sa paglubong sa lubong sambingay ng pagkasunod. Gitabuan niya pagbalik tungod kay hatag man niya sa usa ka nasod. Ngawa hinganli usa nasura. O gingon diri, og tungod sa iyang kalipay, siya milakaw og iyang gibaligya ang tanan niyang kaptanan, og iyang gipalit kadtong mga. Kanina ang gingharian sa Dios sama sa usa ka bahandi. Ha? Sama sa usa ka bahandi na nalubong sa usa ka uma. Kanina ang gingharian sa Dios sama sa usa ka bahandi. Sa ang gingharian sa Dios gipakasama sa bahandi nga nalubong diha sa ilalom nga gilubong diha sa usa ka uma. Kanina ang gingharian sa Dios naa diha gilubong sa usa ka uma o gitago. No? Naa sa uma gitago gilubong kanang gingharian sa Dios. Kay usa man ang bahandi o gingharian sa Dios. Kay pakasama man diha sama sa usa ka bahandi ang gingharian sa Dios o gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga nalubong diha sa usa ka uma. Karon unsa man ning uma? Atong basahon sa 13:38 sa Mateo. Ingon dire. Ang uma mao ang kalibutan. Kanina uma, unsa daw tong uma? Mao ang kalibutan. No? Kanina ang uma nga naa diha gilubong kanang gingharian sa Dios una diha gitago ang uma mao ang kalibutan. Busa ka ng gingharian sa Dios. Naara sa kalibutan o wala dito unahan sa kabitunan. Kiwa pa dito inasod. Wa may kalibutan dito. Ang gingharian sa Dios sama na sa kabahandi nga naa diha natago sa uma. O ang uma mga kalibutan. Dili lisod sabton na ang gingharian sa Dios para sa kalibutan. No? Dili na lisod sabton bisan bata makasabot. Mao nga ang kalibutan karon more than 200. Ha? Tapin ka mga naso apan sumala ni Kristo kung atong balikan ang gingharian sa Dios ihatag sa usa ka nasod. Mao nga sa 200 tapin ka mga nasod sa tibuok kalibutan, nagdupa kini kung asa niya ang nasod, usa ka nasod nga gihatagan sa gingharian, except sa Israel. Wala ka ng Israel. Wa na apil sa lumba. Kaya may gipuhaan sa gingharian sa Dios. Sa mga nasod karon nga naglumba, gipalumba sa Dios ang tanang mga nasod. Na ang ilhanan diya mamunga si Kristo. Mamunga sa Kristohanon na pagbuo. O Christian faith. Nasod nga mahimong Kristiyanos. No? Di palumba ang mga nasod. Nga kung asa niya, magapamunga ang pagtulungan ni Kristo nga mao ang Christianity. Mao nga kung atong tanawon kana nga nasod kana usa ka nasod nga yatagan sa gingharian sa Dios. Mao kini Pilipinas. Naman nga Pilipinas man ang makatubag. Tungod kay sa laing sambingay sa 13:33.
masabta nato nga Pilipinas ang makaigo. Ngano kung sa gisulti dire sa Matthew 13:33. Og iyang gisungilan silang lain pang sambingay. Kung masambingay itong pagkasulti ni Kristo, dili pwede nga literal na so kay sambingay man. Pero kay sambingay man, buot pasabot nga dunay kahulugan. Yan ang sambingay. Dili literal. Unsa man iyang gisulti? Siya mingon, ang gingharian sa langit, gingharian sa Dios. Sama sa igpapatubo. Igpapatubo na po, libadura ba? Kanang sa kuana, yes, no? O, mo na igpapatubo o libadura. Sama kuno sa igpapatubo. Nga gikuha sa usa ka babae. Babae ang nagkuha. Kung mayroon tanga, ang gingharian sa Dios, kuha kuno dito. Ano daw sa gingharian sa ato daw sa langit. Wa sila kabantay nga ikuha na sa babae. Tulog mo na nga. Wa na kanang nagikuha Israel man na. Wala naman na dito gikuha man ni Kristo yatag sa usa ka nasod. Pero timana nato nga ang gingharian sa Dios asa yatag sa usa ka nasod nga mao ang Pilipinas. Karon atong tan-awon kung Pilipinas ba. Atong ipadayon. Nga gikuha sa usa ka babae. O gilubong niya diha sa tulog katapos na harina hangtod gipatubuan ang tanan. Kanina ang gingharian sa Dios gisambingay na po nasama sa igpapatubo. Igpapatubo o libadora. Yes sa pangkaron kanang patubo sa pan. Sama niya ang igpapatubo sa harina. Nagikuha sa usa ka babae. Sa ato pa rin, yatag na naso sa kanasod, kami na yung nasura, babae. Kaya mo may mikuha. Dihatag sa usa kanasod. Kanang matagal, mo na yung mukuha. Kunya ang mikuha, babae man. Sa ato pa kanang nasura, babae. Nga ginubong diha, ginubong. Muna nga ginubong, gitago sa usa ka uma. Ginubong sa tulo katapos. Tulo katapos. Nahari na. Hangtod nga ipatubuan ang tanan. Sumala diha nga ang gingharian sa langit o gingharian sa Dios sama sa igpapatubo. Nga gilubong diha ang ikuha sa usa ka babae o gilubong sa tulo katapos nga harina. Sambingay man nga pagkasulti, sumala diya sambingay man, buot pa sa buot. Nagaling nga harina nga gilungan, dili na literal nga harina. Kaya kung atong literal nga harina ka na, unsa man ang kadako sa mulat tapos niya na, nga mahimo man, nga kalungan, sa gingharian sa Dios. Unsa na lang gingharian sa Dios? Murarang lugas sa mais, murarang lugas sa ukay kadaka, kay malubong anang tulo katapos nga harina. Dili ka na, literal nga harina. Natulog katapos. Kung atong tanawon, usa ka nasod man ang yatagan, nasod man ang yatagan sa gingharian sa Dios. Pangitaon nato sa tibuok kalibutan, sa 200 ka mga nasod sa tibuok kalibutan, usa raman ka nasod ang yatagan, nga diha gilubong ang gingharian sa Dios. Diha sa tulog katapos nga harina, sa ato pa kanang nasura nga matagan sa gingharian sa Dios. Nabahin sa tulo ka bahin. Kung ang Pilipinas atong examinion, 1,000,000% na Pilipinas ang makatubag. Tungod kay ang Pilipinas, nabahin man sa tulo ka bahin. Unsa na? Luzon, Luzon, Visayas, o Mindanao, Luz Bininda, Luzon, Visayas, o Mindanao. Tuluran. Tulo katapos na harina. Di man literal na harina, kundi tulo ka na kabahin. Nasod nga mabahin sa tulo kabahin. Wala yung lain, Pilipinas, Luzon, Visayas, o Mindanao. Ang pangutana. Kay mamunga man si Kristo aning nasura nga diyata ang gingharian. Mahimo man ng Kristiyanos nga nasod. Ato kunong itse. Kung ang atong nasod, may upang Kristiyanos. Niha,
Ha? Ni atong tuig 1521 March 16. Si Magellan miabot sa atong nasod. Diri na discovery ang atong nasod niini 1521 March 16. Ang ilang tuyo aron nga ang Kristyanismong pagtulunan nga niini gidala ni Magellan uban sa pare nga mao si Father Pedro di Valderrama, nga ang tanan nga kining Pilipinas tamnan sa Kristohanon nga pagtuo. Kay sumala ni Kristo, gihantag man sa kanasod nga magapamunga sa mga bunga nini. Sa ato pa, nasod na nga mahimong Kristiyanos. Nasod nga mahimong Kristiyanos. Mao nga ang Dios nagpadala og mga sinugo. Mao nga niining tuiga niabot si Magellan sa 1521 March 16 uban sa pari nga si Pedro de Valderrama. Mao nga nianang pagka Marso, April 14. April 14 sa maunang tuig 1521. Si Humabon midawat sa pagtulunan ng Kristyanismo uban sa iyang 800 ka mga tao. Lakip na iyang asawa na si Juana dito sa adlaw ng Domingo. Bunyagan siya sa uban sa 800 ka mga tao sa usa ka pari na mao si Pedro de Valderrama. Niining tuiga April 14, 1521. Mao kadto ang sinugdan nga kanang mga kanto si Humabon uban sa 800 na mga tao uban sa asawa nga si Juana midawat sa Kristohanon nga pagtulong. Busa nianang April 27. 13 ka adlaw gikan diri. Ani? 13 ka adlaw sa April 27. 1521. Naitabo ang gubat tali ni Magellan. Magellan. Versus Lapu-Lapu. Dito sa Mactan. Nianing April 27. Si Humabon nining panahon na sa ilang gubat ni Magellan o Lapu-Lapu, gatanaw ra sila si Humabon. Tungod kay si Magellan, misulti ni Humabon, nga di lang ka manilabot kay kaya ra nako ni. Nanginambog ba siya ni Humabon, nga kaya ra niya, ay bisaw-usay na nako, ay di pa ilabot, kay kaya ra nako ni sila Lapu-Lapu. Apan ang nitabo, napatay si Magellan ni Lapu-Lapu. Mao nga nawad-an si Humabon o pagtuo ngadto sa Magellan. Napatay. Kaya nanginambog man. Napatay ni Lapu-Lapu. Mao nga ni anang panahon na usa ka kapitan ni Magellan na mao si Duarte Barbosa. Mo'y himong kapitan ni Magellan, mo'y nipuli sa iyang dapit uban sa mga survivors na 27 ka mga tao. Uban ni Duarte Barbosa, mo'y nipuli sa iyang dapit ni Magellan. Usa sa captured ni Magellan nga mao si Enriquez nalipay sa pagkamatay ni Magellan. Kaya ang ilang sabot nga mahimo lamang siyang gawas nun sa kamot sa mga Kastila kung si Magellan mamatay. Mao nga nalipay si Enriquez sa pagkamatay ni Magellan kay nagtuo siya nga magawas nun na siya. Apan si Duarte Barbosa, Duarte Barbosa wala motugot nga si Enriquez mahimong gawas nun.
sa mga Kastila, mao nga si Enriquez yanan panahona nakigsabot ni humabon nga kadtong 27 ka mga tao nga nahibilin sa gubat nga sa Mactan ilang makamatay. Mao nga si humabon aning panahona dito upod sa ilang sabo ni sugyot ni Enriquez kay ang mga Kastila na itong panahona inig kahubog katong mga sundalo ng mga Espanyol inig mahubog pagripon man ang ilang mga kadalagan. Ilabtan man nila, mao nga magduha-duha si Humabon sa pag-accept, pagdawat sa sugyot ni Enriquez na pamatyon itong mga survivors sa itong 27 kabuo. Malapit na si Duarte Barbosa, mao nga si Humabon, nagsagot sila na magbuhat sila og dakong piging. Kanang piging salo-salo na ilang pahuggon kadtong mga nahibilin nga mga sundalo ng mga survivors na 27 lakip na si Duarte, Captain Duarte Barbosa. Mao nga ni Anang Mayo 1, 1521. Dinhe, dibuhat ang dakong piling. Gipahubog nila kadtong 27 ka mga sundalo nga nahibiling lakip si Duarte Barbosa. Pagkahubog na gising niya si Humabon na ang ilang iatakon kung pamatyon mao nga walay nahibilin sa 27 si Duarte Barbosa na kapitan patay aning panahon sa Mayo 1, 1521. Mao nga kadtong nahibilin sa tulo ka barko nga 115 ka mga tao nanguli kadto sa Spain kay tulo man kadto ka barko. Ang unang barko gitawag ko Trinidad. Ikadwa Concepcion. Ang ikatulo Victoria, no? Ang duha ka barko ani o kaning isa ang sunog ni Trinidad o Concepcion. Kanira ilang sa katlo ilang mga gamit di baling diri. Kasi hindi naman sila mo kuan. Maigo dia kay gaan naman ang ilang kargamento. Mao nga ilang di baling diri nang uli sila sa Spain nga wala makabili kung pare. Mao nga wa na Kristiyano sana sa Pilipinas. Aning panahon na kay misupol naman si Humabon wa na Kristiyanos naputol ang Kristiyano nga pagtulungan sa Pilipinas. Mao nga yanang 1525. Miabot kadtong expedition nga gitawag og Lua Isa expedition. So, na expedition. Ano? Dahil sa pagka 1528, wala man nimo lampos. Kaya ang tinguha unta sa Spain. Kay mo manaan bisugok na imo nga discoverer sa mga nasod nga mo naka-discover sa atong nasod nga Pilipinas nga diri ipalaganap ang pagtulunan ng Kristiyanismo. Mukay na diri sa atong nasod. Mao nga wala maglampos ang unang expedition nga gitawag og Lua Isa expedition. Wa maglampos sa ilang tinguha. Mao nga nagpadala na po sila og ikaduhang expedition sa 1526. Na maukad to Cabot expedition. Sa pagka 1527 pagka 1527 miabot ang ikatulong expedition na maukad to sa Vidra expedition. Wala di ako mulampos. Nining panahon na. Wala mulampos sa Pilipinas. Way nahimo kaning tulong ka expedition na ikaw. Mao nga niya na yung 1543. Mayo
18. Miabot si Roy Lopez de Villalobos. Niini ito 1543, Mayo 18. Dito sa midunggo sa Samar, o dito ang usa ka hari nga mao si Haring Makandala. Gidawat siya ni Haring Makandala. Hatagan sila pagkaon ni Haring Makandala, gitambalan ang iyang mga kauban kay ngadtong panahon na. Nangaluya sila sa ilang biyahe. Ang ilang ipangkaon sa ilang barko, mga ilaga, mga mananap na alas. Para makasurvive sila sa ilang pag-anbil sa atong nasod. Unay subok nila para lang matuman kanang gingong nga ihatag sa usa ka nasod na makapamunga sa mga bunga nini. Sa ato pa, nasod nga mudawat sa pagdulong nga ni Kristo. Mo na giatagan sa kinahanglan sa Dios. Mao nga dito nalipay pag-ayo si Roy Lopez de Villalobos. Mao nga ubo sa pagbuot sa Prinsipe sa Asturias nga mao si Prince Philip Bisican. Prince Philip Bisican. Ang atong nasod gihinganlan sa nasod nga Pilipinas. Las Islas de Pilipinas. Ni aning Mayo 18, 1543. Ubos sa pagmanlo ni Prince Philip Bisican, Prinsipe sa Asturias. Kaya pa nga siya hari atong panahon na sa Spain. Prinsipe pa siya. Kaya nahimo siyang hari sa Spain sa tuig 1556. Diya siya nahimong hari sa Spain. Mga gitawag na siya direct King Philip Bisican. Mao nga ni anang panahon na si Roy Lopez de Villalobos nagplano na iyang ipadayon ang Kristohanong pagpuro dito sa Cebu sa dapit ni Humabon. Mao nga naglayag siya padung dito sa Cebu apan ang nahitabo gisugat siya sa makusog nga hangin ug dito siya napadpad sa Molucas Island ug dito siya namatay nga ng 1546 sa sakit nga malaria adlaw kana nga Biyernes. Dito namatay si Roy Lopez de Villalobos. Mao nga nagpadala na po og laing expedition nagipanguluhan ni Miguel Lopez de Legazpi niadtong tuig 1565. Kaya nigikan man siya sa Mexico sa 1564 sa Pebrero 21. Niabot siya sa atong nasod sa mga Pilipinas nga ng 1565 Pebrero 13. Dito siya milunggo sa Cebu. Apan sa wala pa siya milunggo sa Cebu, nakita niya nga si Humabon, ang anak ni Humabon nga si Tupas nangandam aron sa pakigubat niya kung mulunggo siya padayon dito sa Cebu. Mao nga bright man si Miguel Lopez de Legazpi. Ang iyang gibuhat dito siya milunggo sa Samar Leyte. O dito naibalag niya ang usa ka hari sa Samar Leyte nga mao si Haring Kamutahan. Si Haring Kamutahan mo'y hari sa Samar atong panahon. Inana na pagpangita nato sa kingharian sa Dios. Dili kay litra po litra. Sundan mo na istorya sa kalibutan kay ang uyog ana Bible, history, mathematics, and science. Mao nga magsunod ang istorya, history. Kay sundan na ang buhat sa Dios diri sa kalibutan. Kay tanan nga panghitabo sa kalibutan, Dios mo ay gagamaan na. Dios mo ay nagama. Mao nga ni ana 1565. 1565. Dire midunggo si Miguel Lopez de Legazpi sa Samar. Nga dito iyang naibalag si Haring
kamutahan. Muni hari sa samat. Dito giwilkam siya ni haring kamutahan. Nagsandugo sila nga isip nga ang tagsa-tagsa kanila, matagusan nila. Iisip na nila nga managsuon. Muna kami nag-brotherhood sa ilarong fraternity na. Pero sila pagsandugo nila, tulog sila na dugo. Magsandugo sila, nagsandugo sila ni kamutahan. Naisip, usan na sila, kasukod nga higala, nalabaw pa sa higala, isip nila ang matagusan nila ng igsuon. Mao nga nianang panahon na, nagpapansin ni kamutahan dito sa Limasawa Island. Limasawa Island. O dito, naibalag mo sa niya ako sa kahari sa Limasawa Island nga mao si Haring Bangkaw. Ha? Si Haring Bangkaw. Nagsandugo na po sila ni Haring Bangkaw. Mga duha na kay iyang higala na hari. Si Haring Kamutahan o si Haring Bangkaw. Mao nga nagpakuyog na po siya dito sa Bohol. Nan karon sa Bohol. Kay duha man ang hari dito. Mao si Haring Sigala o si Haring Sikatuna. Mao nga nahimo na po galing higala. Upat na kahari iyang amigo. Ang iyang gibuhat ni adto dayon siya sa Cebu, kang tupas. Dito dayon may tabok ang lakong gubat ni anang April 27. April 27, 1565. Dinhin ay tabok ang lakong gubat tali ni Miguel Lopez de Legazpi versus Tupas na anak ni Humabon. Apan ang may tabo na pindi si Tupas, napatay ang iyang mga tao o si Tupas niining panahon na. Milayas sa kabukiran sa Cebu. Nitago siya ng kabukiran. Mao nga ipadauban ni Miguel Lopez de Legazpi ang ilang mga kabalayan. Apan sa diha nga adunay usa ka balay nga nagsilaab. Nakita siya usa ka sundalo nga mao si Juan de Camus. Juan de Camus. Dito sa usa ka balay nga nagdilaab, ang usa ka Santo Niño nga gibilin dito sa asawa ni Humabon nga mao si Reyna Juan nga iyang gipangayo dito kay Medina. Dito gidala ni Juan de Camus kang Miguel Lopez de Legazpi. Pagkakita ni Miguel Lopez de Legazpi, nasabtan niya nakadto na yung mga tawhana. Maulay kadto ang unang mga tapaliwakan nga midawat sa pagkakristanos sa pag-arhig madsilan sa atong nasod. Mao nga si Miguel Lopez de Legazpi nagpadala og sulat dito ni Tupas nga dili na lang sila mag-away, maghigalaay na lang sila. Mao nga si Tupas may dawat sa iyang sugyot, siyang sulat. Niuli siya balik sa ilang lapit. Mao nga dito nahitabo ang unang kasabutan tali sa mga Pilipino o sa gobyerno sa Spain. Nga mudawat sila sa gobyerno, magpailalom sila sa gobyerno sa Spain o ang ilang mga abot, buhatag sila dito buhi sa Spain o si Tupas po ang gobyerno sa Spain. Andang nga mo protekta kanila kung doon na sila yung mga kaaway. Mao kana ang kasabutan tali sa gobyerno sa Spain kung Tupas o sa mga Pilipino. Kay diyan ang 1565 Hunyo 4 dihaman ang first treaty. Kaunang kasabutan. Diha kasugdan pagkaulipon ang atong nasod nga Pilipinas taliwala sa mga Kastila. Mao nga nianang panahon na 1565, usa sa sundalo na Griego nga sundalo ni Tupas nga mao si Andrea Calapati giminyo sa asawa sa pag-umangkon nga sundalo ni Tupas nga namatay sa gubat nga mao si Handulaman nga gialisdan sa pangalan nga Isabel. Giminyo sa ka Griego nga sundalo ni Miguel Lopez de Legazpi. Niini na 1565
dinhi ang dakong kasaysayan nga diri nahitabo ang first Christian wedding sa Pilipinas. First Christian wedding. Kaya karang Kristiyanos, mga Kristohano na pagkaroon putol na atong Mayo 18. Mayo 1, 1521. Wala may Kristiyanos anak ikan kung kaya. Kaya misupol na sila kumabon. Kung na ay Kristiyanos anak panahon na nagpadayon, posible po. Nasulod aning gidugayon na hangtod sa 1565 o 1564 baka walay kasal na ito. Kung naapay mga Kristiyanos. Mao nga misumpay ka ngayon 1565, diri na itabo ang first Christian wedding na niini atong 1568. Pagka 1568, March 21, si Tupas bidawat na siya sa pagtulunan ng Kristohano. Mao nagbunyagan siya sa usa ka pare na kuyog ni Miguel Lopez de Legazpi na mao si Father Zigo de Herrera. Mao ni ang iyang kuyog na pare. Dibunyagan siya si Tupas, si Father Zigo de Herrera. Si Tupas diyan silian sa pangalan na Philippine. Mao nga iya usab na maninoy ni panahon na si Miguel Lopez de Legazpi mo nahimo niyang maninoy. Di wala ka isla. Kaya isuod na kayo mo nga. Yan 1568 maninay tabo kaning pagmunyag ni Tupas. Pagdawat niya sa Kristohanon nga pagtuo 1568. 1568 March 21. Okay na. Mao ni pagdawat ni Tupas. Mao na yung kasaysayan sa atong nasod. Na mao ay pagsunod na to sa istorya sa Dios sa kalibutan aron masundan nato kung asa nang gingharian. Asa kani karon? Kung tinuod ba sa Pilipinas gyatan? Kay mamunga man sa Kristohanon nga pagtuo. Mao nga naming panahon na 1568 noy pagdawat sa Kristohanon nga pagtuo. Ni Tupas nahimo na siyang Kristiyanos aning panahon na. Mao magikan ni liwanay hunong ang pagpadala sa mga pagdaghan sa mga Kristiyanos kaniadang 1577. 1577 niabot ang expedition na gitawag og San Franciscan. San Franciscan Missionary. Diha nabot kanang San Franciscan Missionary. Mao nga walay bugto ang pagdaghan sa mga Kristiyanos sa atong nasod nga Pilipinas. Mao nga sa pagka 1581. 1581. Niabot na po ang lain ng missionary nga gitawag po Jesuit missionary. Pagka 1587 Dominican missionary. Dominican missionary. Yan ang 1587. Pagka 1589 sa August 9 royal decree ni King Philip II. Dari ng royal decree ni King Philip. Nga gitawag ingon, emancipated all slaves in the Philippines. Buot po sa hatagan o kagawasan kadtong ilang mga limangunipon. Kaya kung panahon na, dunay uban nga parte
sa Pilipinas na kadtong mga hari dito, dili nila tugutan ilang mga sakop sa pagdawa sa Kristyanismo pagtulungan. Mao nga musukol man sila. Mao nga nagpakanaog og decree si King Philip II na royal decree kadtong 1589 August 9 nga dingon emancipated all slaves in the Philippines apan ang mga hari-hari sa atong nasod niya ng panahon. Wala mutuman, wa nalisang sa iyang royal decree. Mao nga ang Santo Papa niya ng panahon sa Roma nasuko. Nag-anunsyo na yun siya ngatong tuig 15 sa 1591 sa April 18 na to 15 anong panahon para sabihin na tanda 1591, correct. 1591, April 18. Nga iyang anunsyo nga ginon, threaten to excommunicate all those who would not liberate their slaves. Buong pasabot nga di na nila ilhon si bisan kinsa nga dili mohatag og kagawasan sa ilang mga gipag-ulipon. Gubaton na sila sa gobyerno sa Spain. Na kay ang gobyerno sa Spain atong panahon na dunay kanyon, mga armas samtang ang atong mga kaigsunan nga Pilipino sundang rabulay pana. Nalisang sila ang mga hari-hari, nihatag na sila kagawasan. Wa na nila pugni ang mga tao. Mao nga midaghan ang mga Kristiyano sa atong nasod sa pagka 1606 niabot ang Recollect Missionary pagka 1895 Benedictine Missionary. Mao nga diha atuman ang giingon ni Jesucristo nga ihatag sa usa ka nasod nga magapamunga sa mga bunga mahimong Kristiyanos nga nasod o walay lain ang atong nasod nga Pilipinas. Namunga sa Kristohanon nga pagtuo. Nahangtod kanong mga orasa ang nasod nga Pilipinas nagpabiling nga usa ka Kristiyanos nga nasod sa tibuok na Isya. Kristiyanos nga nasod. Mga walay lain Pilipinas kanang nasura nagyatagan sa binharian sa Dios. Mao ni nga patay sila dinhi. Wa sila kasayuran ani na ang ato rin nasod nga Pilipinas mong may gatagan sa binharian sa Diyos. Sa ato pa, naadiri ang Diyos, naadiri si Kristo sa Pilipinas. O kanang Diyos, magpuyo na sa balaan nga dapit, mao nga sa Pilipinas, doon na dayoy Holy City, nga dapitan, Shrine City of the Philippines. Holy City, dapitan Shrine City. Mao nga si Kristo karon naa sa dapitan Shrine City. Walay lain ang atong mahal na pagtutudlo. Kay siya karon ang nakapabalik, siya kanang nasayod nagpaybalo ka nato sa mga butang wa nato may balo. Sama ng adlaw utak na. Kalinda kinsa man punong tao sa tibuok kalibutan nga nakabanaw sa kalendaryo sa Dios. Nagakita, nakapabalik ang kalendaryo sa Dios. Walay lain ang atong mahal na pagtutudlo. Mao nga kanang atong mahal na pagtutudlo. Kung tan-awon sa mga tao, ultimo lang tao kay sama ra nato mga tao. Pero ang utok dili kana tawhanon na utok. Utok ka lang sa Dios. Sama ni Ginoo sa Kristo. Ilang tan-aw, di pa kita asa kinigikan ning tawhana. Di ba na din yung mga igsuon yung mga yang ginikanan. Apan asa man sa disargikan ang alaman. Kaya wak man ito mag-eskwela. Wak man ito nahimong abogado dito, di man ito engineer. Wala ko eskwela, pero ang iyang buto. Labaw sa mga abogado, labaw sa mga engineer. Ingunana ang atong mahal na pagtutulog. Ang kalendaryo sa Diyos, siya lang ang nakaribili. Siya lang ang nakabanhaw, pabalik niya. Mao nga doon na rin na ingon, asa mabasa, nga ang Diyos dunay kalendaryo. Kaning tawana,
may pabataan ni na pa'y panguna-una unayo. Kaya kung atong tanaw, ikaw ay kalendar ng Ginoo, pangutana na to, sa panahon, sa pagluno, misulti ang Diyos kang wisis. Naglunok sa ikaduha nga bulan, Pitsa 17, sumala sa Genesis 7:11. Ato ko nang basaw. Pas na. Ato sa Gate 1. Kaya inyo ay kalendaryo ng Diyos. Genesis 7:11. Gingon dire. Tara. Sa ikadunom katuig, sa ikadunom kagatos katuig, sa kinabuhi ni Noe sa tupa 600, yung edad. Sa ikaduha nga bulan, kung saan yung ikaduha nga bulan? Bulan sa Seth. No? Sa ikaduha ka bulan, niabto ganyo sa ikaduha nga bulan, sa ikapulo o 7 ka adlaw sa tupa Pitsa 17 sa bulan sa Seth. Niabto gayud nga adlaw nangabuswang ang tanan nga mga tinugdan sa dagko kakailanman ug ang mga tambuanan sa mga langit nangaabli. Kano sa day naglunok? Sa ikaduha nga bulan, nga mga bulan sa Seth. Sa Pitsa 17. Dunay ikaduha nga bulan sa Pitsa 17 dire naglunok sa panahon ni Noe. Pangutana, kalendar na dili. Dahil kalendar ang ipanahon na wala. Nakakay kung wala, kung saan ang pag-ingon sa Diyos na naglunok sa ikaduha nga bulan, Pitsa 17. Kalendar na. Ang pangutana ka ng kalendar kaysa kang Gregorio na. Na Gregorio atong panahon na. Kanintawa na. May pabataan ni kasabot pa. Ha? May pabata. Exodo 12:1-2. Ingon ang Diyos, kang Moises o kang Aaron. Kining bulana mamahimo kasinugdan sa mga bulan. Alang kaninyo ang Diyos mo nagsulti. Ito ba kalendar? Mamahimo nga unang bulan sa tuig alang kaninyo. Diyos mo nagsulti. Dato din kalendar sa mga Israelitas, kalendar to sa Diyos, dili sa mga Hudiyo. Kay watay kasaysayan nga ang kalendar ng mga Hudiyo. Dunay kaugalingon nga didiscover nga kalendar. Kung dili ka ng kalendar sa mga Hudiyo abtong panahon na, kanang Jewish kalendar, sa Diyos ka na. Ang Diyos mismo may nag-arrange. Kining bulana, mamahimo kasinugdan sa mga bulan. Alang kaninyo, mamahimo unang bulan sa tuig. Abid ka na. Mga Diyos may nag-arrange. Nga may matagway kalendaryo ang Diyos. Sa pag-edad ni Noe 130, nanganak siya ng tangsit. Kung may kalendaryo ang Diyos anak, nagtanaw. Kung saan niya pag-ingon nga 130 edad ni Adan nga natao siya. Di ba ang pag-isip sa edad nagabase sa kalendaryo? Pag-isip sa mga tuig, sige, kuhaan ko na ito ng kalendaryo. Pag-ihapa ko na nanaan yung mga tuig. Ayaw paggamit o kalendaryo, itong karong tuiga, imong edad 50. Ayaw pag-isip o kalendaryo. Sa ay, hindi ang Diyos, di man malimot. Di ba yan malimot ang Diyos? Kaya doon naman ginawa, bitan na ang kalendar. Naan sa unang-una sa Diyos ang kalendar, gitago niya. Dito pa niya gihatag sa panahon na mula na sa Israelitas, sa Egypto ang mga Israelitas. Kaya gagama ang Diyos kung gobyerno, kanang kabalauran tulumanon kung mga subo. Di pa kapatindog sa gobyerno kung wala'y kalendaryo. Kaning Pilipinas, kung ay kalendaryo ay paggamit kung doon na ba'y gobyerno. Doon na ba'y gobyerno ng baro. Wala tayo nga naman. Kung saan man pagkuha sa itong gobyerno. Na kaning panahon na sweldo na ito. O na ni, diri imong termino ha. Unong ra katuig ang termino sa presidente. Diri ra way kalendar, matayin mo rin na. Wa mo pala pila katuig, wa may pag-isip ng kalendar. Mga di mo baro ang gobyerno kung way kalendar. Ingon ana usab. Pagdama sa Diyos sa gobyerno dito sa mga Israelitas sa pagmula na sa Egypto, ihatag niya ang iyang kalendar para diha ka na magasubay ang mga Israelitas sa mga tulumanon nga yan isugo na diha sila magkinabuhi
subay sa kabubuton sa Dios kanang kabalaoran tulungan ng masugo. Mao nga kanang pista sa tinapay nga way libadura nga nahimong tulunganon nga walay katapusan. Buot pa sa pagway kinutuban hangtod sa hangtod. Magsaulog ka na sa bulan sa abi. Pitsugod sa 14 sapon matapos sabay diulo sa hangtod. Kung way kalendar, di yun ka kabalik sa Diyos. Way, di kabalik ang Diyos sa tao. O di kabalik ang tao sa Diyos, ang Diyos di puno balik sa tao. Kaya ang kapungot sa Diyos nagpadayon man nato sa tao. Mao nga ang kalendaryo dakog kalambuhitan sa atong pagbalik ngadto sa Diyos. Kay ang mga buhat sa Diyos ato mga banhaw. Mao nga ang pagbanhaw nato sa mga buhat sa Diyos. Mao usab ang atong pagkabanhaw. Mauna ang dako kayo buhat sa kalendaryo nga gibanhaw sa atong mahal nga magiging. Mao nga kanang nagingon nga away kinagway kalendaryo ang Ginoo. May kabata ng mulong. Sabot ka kanang pag-ingon sa Dios nga sa ikaduha ka bulan pizza 17 nagsuo ng nuno. Kung bata atong pangutanon kung kalendaryo banaw dili makatubag sa kalendar. Kaya ikaduha ka bulan sa pizza 17. Ikanang pikapulo kung dito. Diha nangabuswang ang tanang tinubang nangabuswang ang mga tambuanan sa langit o ang dagkong kinatman sa ita ng agli. Sa ikaduha ka bulan pizza 17. Doon na kay pizza, doon ay bulan. Ikaduha ka bulan sa pizza 17. Kami masabtan ni kalendaryo ni. Kung atong pangutan ang kinsa ng kalendaryo niya, sa Diyos o Kalbaryo? Sa Diyos na. Manay kalendar ang Diyos, naalang sa una-una sa Diyos. Di tabo. Mo nga kaming kaalam sa tumahal ng magtutulog. Sa mga tao nga bisiraan sa Diyos, ang ilang una-una, katawanan rin alam nila. Mo nga sumala sa tumahal ng magtutulog. Ang buhat sa Espiritu Santo inigamo, maglilipay. Kaya makataon na di sila. Pero sumala na Ginoong Kristo. Katawa ka mo. Pangatawa lang ka mo. Katong katawa. Katong hilak. Kaya maabot ang panahon, katong katawa mo hilak mo to. Katong hilak mo na po yung katawa. Mabali mo na yung panahon. Balihon na ng panahon. Mukatawa sila karon, abot panahon, inibalik. Sila na po yung mauna nga. Kana mo kanay kamaturan nga wala gyud masayre. Wala patay ka na sa mga hunahuna karon sa mga tao. Nagasimba ba sila igo sila nagsimba dia sa simbahan nga matingutuo sila ni Kristo nga namatay sa krus luwas na. Pero ang pagtuo nato sa Dios, ang paghigugma nato sa Dios, dunay basihanan. Unsay basihanan mao ang pagtuman sa kabalaoran tulman ng mga sa iyo. Kay sumala sa Exodo 20 versikulo 6, siya nagapakita may hugmaong kalulot sa mga lilibo ni adtong nahigugma kaniya sa Dios nga nagabantay sa iyang mga sugo. Kana day paghigugmaan sa Dios, mao day ang pagbantay sa iyang mga sugo. Mao nga ang Dios magapakita lamang kung may hugmaong kalulot ni adto lang nahigugma kaniya nga nagbantay sa iyang mga sugo. Dili itong nagspadayon sa paglapas, pagtunog-tunog sa sugo sa Diyos. Dili na ko'y basihan nga naigugma ka sa Diyos. Karapang higugma ang Diyos sa tibok mong nauna, sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag. Higugma ang imong isigataw sama sa mong kagalingan. Kung wala ka naigugma daw sa mong isigataw, sumala niya, wala kong ka naigugma sa Diyos. Unya ang basihan nga nagugma pa sa Dios, nagbantay siya ang masugo nga aron ang Dios magapakita usab kung may gumamong kalulot sa mga linibo nga nagbantay sa iyang masugo. Mao kana ang basihan nga nagugma pa sa Dios. Kay kung musumpat sila ana, ang pangutanan nato, kung musumpat ka nga ang pagbantay sa kasuguan way ilahanan nga nagugma pa sa Dios, asa man ini ang kinilahana ang basihan nga nagugma ka sa Diyos. Ang pagsupak sa kabubuton sa Diyos, paglapas sa kabalaoran kung marunong masugo, o ang pagtuman sa iyang kasuguan. Mao ang pagtuman, sumala diha sa itong mabasa, kadtulang nagatuman sa iyang masugo. Mao nga, dili makabalik ang tao sa pagtuman sa kabalaoran kung marunong masugo, kung wala ka ng kalendar.
kay kaning mga buhat sa Dios. Sama sa mga pista nga dito magsaulog ang mga Israelitas nga itong panahon samtang dito pa ang ginarihan sa Dios. Kanang kingdom of praise. Mao man ang Israel sa una kingdom of praise. Unya ang kalendar sa Dios. Nga ang saulog ang kanang mga Israelitas, kanang kingdom of praise. Magsaulog sila sa mga tulumanon sa Dios. Sama ng pista sa dinapay nga way ipadura. Mao nga naanaw na dito nung nawa na sila karon nagsaulog. Naaman sa usa ka nasod na Pilipinas. Mao nga walay lain nga nakadawat niya na nga nihatagan sa ginharian o kingdom of praise. Kita karon kana na kingdom of praise. Mao nga kita karon mibalik sa itong mahal na magtutudlo. Kita karon na mibalik kay kita matong mibiya kaniadto. Kay kinsa man dai mo balik. Kadtong tuang wala mibiya o kadtong mibiya. Mao kadtong mibiya. Mao to'y mo balik. Mao nga wala gyud laing mibalik karon. Kita lang pinaagi sa atong mahal na magtutudlo. Supreme Divine Master Pope Ginuno Bagong Lago. Ibalik niya ang kalauran tulumanon kong mga sugo. Mao nga kita kanang kingdom of praise. Kay kita man ang nibalik o ang kalendar ni Ana. Mao ang bugtong saksi nga kita pinipinood nga kingdom of praise. Nga ani ana sa Pilipinas kay pangutana nila asa man nanukad asa man gikan ninyong kanang inyo ang siktar may nabagay inyong bundok sa Israel ba na nanukad nasa pipi kapitan naman na sa dapitan ni nato diri ta nagsugod sa pagdawat kay gihatag man pero kung atong tanaw kaning kingdom of praise dito ni nanukad sa 487 sa pagpanggula sa mga Israelitas sa Egypto. Ha? Nasa pag-ingon sa Diyos sumala sa Exodo 19:16 alang kanako kamo mamahimo nga sa karingharian sa mga saserdote o usa ka balaan nga nasod. Mao na nga gikuha man ni Ginoong Kristo ihatag sa usa ka nasod. Kung mao atong nasod nga Pilipinas, busa dili man mahimo nga way mo dawat. Kay gihatag man niya. Mao nga walay laing ginawat kita karon. Pinaagi sa atong mahal nga magtutudlo. Swerte kay kita sa dagha sa 110 million na population sa Pilipinas. Kita lang ang napili ng ihatagan sa ginharian sa Diyos. Mao nga, salamat kita gano'n sa atong mahal na magtutudlo. Kaya tungod kaniya, niya nakita nato ang dugay na natong ipalita. Kanang kamatuuran. Kaya halos tanan, nangita o kamatuuran. Pero halos mo tanang sila. Mangkong nga sila lay Ginoo. Pero wala man sila diha. Asa ilang gingharian to ang mas taas. Samtang ang Kristo naaman sa usa ka nasod sa ato pa wala sila mag-uyon sa pagtulungan ni Kristo. Ang pagtulungan ni Kristo ang gingharian sa usa ka nasod samtang sa mga sikta tuwa unahan sa mga bituon. Maunay gitawag nga manungha ang mga mini nga magsasanyaw nga magapahisalaag kaninyo. Asa pahisalaag sa tinuod nga pagtulungan ni Kristo. Kung ang pagtulungan ni Kristo naa sa usa ka nasod ang gingharian sa Dios, unya ang gilataw sa unahan sa bituon, kung ang inutuyo sa nagitawag nila langit sa mga langit, mo na'y pagpahisalaag. Mao nga daghang karon ang naisalaag apan kaning niya kanakaroon sila kung dili sila modawat sa kingdom of Christ nga sumala sa rulya bisan kinsa nga dili mga dawat sa gingharian sa Dios sama sa linawatan sa gamay bata siya dili makasulod. Monay formula niya. Hindi ka modawat sama sa linawatan sa gamay bata, kaya kanang gamay bata bisan pag-usaw, tanawan ang ginaya sa bata. Kung mag-away sila sa iyang isig kabata, pagkahuman na, wala na. Balik na po itong dula. Pag-away na, wala na po. Dula na po ito. Uya ka ng bata, kung unsa imong isulti, mudawat din na siya. Maminaw din ang bata.
Dili na ipanaan ang tao na kung iyong musultihan, magbuot. Kaya doon na sa ikaw mo prinsipyo. Pero ang bata, mamati na. Bisag kinsay musulti, manimati na. Ingon anak na, kung dili udawat ang tao, sama sa linuwatan sa kamay bata, sa dingharihan sa Diyos, dili siya makasulod. Mga kinahanglan, open-minded. Kaya di man ta makakita sa kamaburan kung gano'n mo may kaharion. Mao kadto ang atong pagpahibalo, pagsinggit sa tibuok kalibutan nga kanang gihatagan sa gingharian sa Dios. Wala gyud lain mao ang nasod nato nga Pilipinas. Di ta na malipay. Mangita pa gyud tag lain nasod nga tuwa sa Afrika, tuwa sa Roma, Pilipino kang dako, may tuwa sa Roma, uli sa Roma. Kay sumala dia managsulod kamo sa gingharian sa Dios. Kung ang gingharian sa Dios tuwa sa Roma, uli sa Roma. Kaya ito ang gingharian sa Diyos kasi sumala dia. Musulod man sa gingharian sa Diyos. Managsulod ka mo sa gingharian sa Diyos. Kung tuwa sa Roma ang gingharian sa Diyos, uli sa Roma. Pilipino ka, uli sa Roma. Kung tuwa sa Afrika, uli sa Afrika. Kaya naa dito kaluwasan, kaya tuwa man ang gingharian sa Diyos. Pero wakman yun dito, naaman sa pungasan ng Pilipinas. Busa ang atong kaluwasan, naamanukan diri sa Pilipinas. Una sa tanan, Dapitan, Israel City. Mga ang lapitan, muli ang manuluwas sa tibuok na Pilipinas, hangtod sa tibuok kalibutan. Mauni ang gitawag o Dapitan Island Exilio. Muna'y Diyos. Ang ilang Diyos, sa kuwan man sa una, aning Surigao, sana. Dan Dinagat Island, na Dinagat Island ng Surigao. Di man to Holy City. Kaya kanang Holy City, at kanang trono sa Diyos, mga sa unang sa Tubero, Holy City, sumala sa pinagayag 21 Diyos. Di man to Holy City. Kanang Holy City, Dapitan, Israel City, nga dineclare ni ex-President Marcos nga to 1973, January 24, nga ubos sa Presidential Decree, number 105. Dunay kaligpunan, dunay pamatuod. Mga dili man to siya Holy City, Dapitan man. Mga ang Dapitan, mao ang luwas sa tibuok Pilipinas, hangtod nga mukaylap sa tibuok kalibutan. Mga dili lamang uputob, daghan kayong salamat sa atong mahal na magtutudlo o mahayong gabi kanatong kanan.